Mayong hapon, ano ng Butuan On News Update sa Butuan City Public Information Office. Ilusad karong bulana ang Car Free Sunday sa palibot sa Butuan City Hall Complex. Pinagi sa Car Free Sunday, dili masudlan ang kalsada sa bisan unsang klase sa sakyanan. Kini para lang sa katawhan, matigulang man, batanon, mga bata nga buot maglakaw, magdagan o magjogging. Mabantayan nga gipahayag na ang palibot nga kalsada sa City Hall ug kamulo ang paglimpyo ug pagpagwapo niini sa direktiba ni Mayor Lawrence Fortun aron mas madasig ang katawhan nga regular nga magpasingot ug mag-ehersisyo. Ang nasampit nga lakang kabahin sa pagsaulog sa pagkadakbayan sa Butuan subay sa direktiba ni Mayor Fortun aron iengganyo ang aktibo nga lifestyle para sa katawhan sa Butuan. May apil sa pagtanom og mangrove seedlings ang 50 ka pares nga buot mo avail sa kinasalay nga ni Butuan. Gipailawom sila sa oryentasyon sa saktong pagtanom sa mangrove seedlings sa Barangay Babag. Ang 50 ka pares mao ang mosalmo sa kinasalay nga ni Butuan karong Agosto 14, subay sa selebrasyon sa ika-75th adlawng Butuan. Samtang may apil sab sa pagtanom ang mga regular client nga buot mo sulod sa Kaminyoon. O mga mga updates ng adlaw, alang sa pa mga updates, follow the like ang official Facebook page, TikTok, Instagram o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.